Maayong gabi sa tanan, mga unta ninyo. Oh my God, ang sabak. Kalaming, ano? Muto eh. Mikis siya, oh. Taka. Hangaon. Hangaon. Siyempre, ato ang pusit. Tubig. Oh, gato ang... Ay. Ano ba siya, no? Hi! Mga unta. Ay, sorry. Ano na nga, ano? Dapat anay na siya, oh. Dapat natin. Mga unta ninyo, tanan, manihapon. Nanihapon na ba ang tanan? Sige, tutapon. Mine headband iyaan, B. Kung pwede pala. Manihapon ta ninyo. Nag-order ko sa Mayra Side Dapit. Hi, mga unta ninyo. Dapit, tinaw na ito ng sabaw. Sa mine headband. Hi, Bea. Gipoy Grills, kuan sa to? Girl House, sa Mayra Side Dapit. Ano siya? Yes, Dro Santos, harap po ka diri ah. Ang sa ganyan na kuan, na isda ko kabalo namin. Anyay ko ani ay. Na mag-i-steam lang. Ani oh, sige na isda. Mi ani ko ani. Asa naman kanan ni balay. Siyempre, ato ang gusto ha. Ano siya ang gusto? Plada. May sili eh. Minapit ka ninyo. Halang. Paano? Mahal lang mo. Pagka mahal ba? Damkan ada ng tanglad. Kung isog ka. Hindi ko isog na pagkatao. Parang kanyang tanglad. Nakaurong ba na? Dugyan po matulog. Puro siya kamatis. Wala mo sasawan sa kulang. Yung Jeff, I love you to. Diyan, nakita na mo, wala pa, madam nga naman.
Pompano ni? Dahil ka, usa lang ni. Pompano. Wala ka buo na isda. Masya kaya, ako na talaman ani ba, buo. Gi ko siya, steam lang. Sa uyab na ta, kung nakakwarta. Gawin ako yung sa kuan. Sa rasal. Wala eh. May artist da eh. Lalo ba yung gusto pagkatimpla? Thank you sa 18 stars. Ay, 15 stars. Thank you. Ayan. Hi, Jamil from World of Glitters. Sa kadugin ako wala na mukbang no, nabayaran ko ganina. Karamo kakaon og tarong. Kayo. Ma. Lami ang pan. Wala sili. Ano bang may sili, madam? Lumakan. Laag dali digos dam. Ay, Jempor, nga anta. Wala lagi mo sa pagpandapol. Ano man? Kung ta kami ginayaan ha, basta ikaw mo bayad sa kuha. Nga, kiit. Dila thank you sa 50 stars, mga utang iyo tanan. Gusto na mo ha? Ami ang gusto. In fairness, pero gamay lang siya. Gamay siya sa price. Mahal mo yung panlito nun. Ang school mo? Rani, so pag ito sa pagpanda mo, wala lagi mo full ay.
Kaya ba kay murag na ikuan. Mantika sa lod. Nangan ka, JB. Tapos hindi, bidlit man. Yan. Halang. Ay, look. Ngayon talok. Ay. Kabating me ay. Naman. Sige yan, hay. Balik na malagusan niyaan. Sohan. Namin yuta sa akuan. Tumindol robel. Mga pa naman na natukuran kiti urok. Ay nga kwarta. Nga kwarta pagbayad ng mga kulinte. Ay na. Yes, Ma'am Weng. Nahagda ko. Best actress yung ka sa birthday ni Ma'am Lo. Dili kaayo. Nawa man ang gisagad. Kung gisagad to na mo no nya, si Ma'am Lo dali mga mapalpitit basi makuyapan patay. Tay tani. Bianca sa Rocha, ikapunti ka ba? Okay, make up madam. Musta naman ka? Nora siya anak eh. Awa. Kaluya, jud yang nang tawon. Ako Natulog ka maghapon dam kay naluya ko sa kuan. Mali din no ang energy drink ug ang kuan kanang ipudpud bi na ako ang kuan kanang pastamol bugo. Gusto ni ko mulagsik kaya mapuko kong kalag. Hala, atay. Naluya man hinuon ko na mura man daw kaduhog mga Latin. Mga kapatay. Kanang energy drink mo, murag dito yun sa pikas. Pikas kalibutan ako ni inamnam. Iyaan, candidate ko sa cancer town. Karon ako nabalik ba si... Ma'am niya, kumusta naman ka? Si Ruchi, Ruchi. Hay, maniya ka. Exotic na po iyaan. Ibigli lagi ko ay. Ayan, liman. Yaan ka na, huwag kang mag-energy drink. Not good. May karoon naman adlaw ang takay. Nakoy mga dagang kayong adtuan. Nakoy buhaton. Wala ay. Patay ko rin. Inang pwede ko sintrum. Palit ko ani. Tag. 425 tablets. Tag 25, 28. Jimari. Misiyaan. Jimari. Gusto naman ka, Jimari.
Ganyan. Kami, mag-ubang ni Ruel karong November 18 sa may Jensen. Masusyo ko dito. Yan, ganay carb paste. Ayoko hilig mo nana. Ilabi na nakagiron ko dali kay ko dahil ko kanang kuanon. Hindi ko pwede. Pumpano dahil siya, pumpano. Natalo ang tuyong, the best. Ang mikin tuyong. Kanang gikan yun sa kanang dili sa botilya kanang gikan yun sa dagat nya botin mo dagkan kin sili niya lami king suka nya mais na kanon. Yes, ma'am. November 18, kami ni Ising Ruel. Ganyan. Gusto ko magmukbang baka ng puro seafoods. Pero sa dagat. Nya, mais na kanon. Ah, shit. Nya, oy. Gusto mo to Cebu. Gusto mo to sa... Kasi to ay sa... ano dapat eh? Sa may kanang dahang seafoods ko sa Cebu. Sa dagat, jud. Dam, waka ni dagan og iski kagawad. Masupukit magani ko anang dalon-dalon ko rally. Dahil ta, "Hi, Christina, hi!" Di mo good. Pwede idungan nimo ang tambal sa energy drink pati manggani soft drinks di sad pwede. Tubig ra jud. Ato ang tambal. Lucina, I miss you. Rani, ano? Nakuyawan ko kanina ba? Naghuot akong kuang. Nakuha ang dughan. Ikaw, duha ka energy drink. Kaya pa siya ko kanaging murag, habang buhay na energy ba? Ito siya gabi eh. Kalahog buhaton karon. Sakit akong ulo. Nag-inom ko duha ka pastamol. Idog bukta ko, buta ko sa energy drink. Nag-inom pa niyo itong syndrome. Isa ka buhok para power kayo ba? Power kayo ang energy. O, awa na power naman. Kuyapan ko eh. Matay tadi. Di kabalo. May gani na buhi pa kaya ang gidungan nimo ang all. Kani, wala nang pagibot ka nag-alcohol oy kay basig man mo. Ang kuyapan nagsamot. Buyong resulta nimo, say buyong. Ay kasi katages. Say buyong. Lo ano ko ba? Kita ko gilipan tinaping. Hagwa-hagwa ko. Agay. Naa kanay ba na iyaan? Love, God bless you yaan. Wala pa dam ni din nagwa na dam. Di nagwa na magugma dam. Hago, kapoy, sakit. Ayoko na. Di nako. Dele lang. Dipong ko eh. Dipong ko ano ko mali. Mali mo pamilya ko desisyon na eh. Para mo ko nabuang. Lesson learned to na ako. Ano? Kapag inom og daghan. Gara kayo. Pag umawa ka, wala ka magbuhat. Nang inom mag-energy drink ko, ana. Masisira ang buhay mo. Hindi ka matan ko an. Iuli ang 6K yaan. 6K? Ano ang 6K? Aman. Asa itong ka na? Katong sa Cebu na nangatumi sa nagatuan ni Mikit, nagatuan mo ni Chito sa una sa Cebu. Ano dapit? Kamay. Sikat po ito na kuan. Nga ba? First na iyaan, oy. Ikaw siya ang pagka-press ninyo. Wala kami ngawa na ko, te. Hinsa ka. Si Karin. Hi, sige na lang. Anak manjud ka. Karin Asuncion. Masaat po, Mati City. Teka, gusto ko matulis Mati.
Narito yun sa mati. Ano? Gusto ko magpang seafoods ba? Kung naman mukbang. Sili, yung mais na kanon. Kanang lato. Na crabs ba? Ay, bantayan! Yes, thank you kayo, Ma'am Christina. Thank you. Bantayan. Gusto mo ba sa bantayan? Bantayan. Kamusta? Thank you, Ma'am Christina. Hi, Jandy! Happy birthday! Uy, nakuha ba, chismis? Kailan mo ni Dasha? Dasha, kuan, patay na siya, kuan, designer. Ako siya nakita sa social media. Kuan siya ka nanagod siya pangalan, labi na sa mga industriya, sa mga pageant, kaya siya may nagabuhat. Alam niya nagtiktikar ko siya dati ba, na katagpuan na, patay na siya, heart attack. Anak ko ba, kung nga karoon lang dyan naman, ay, dili dahil karoon, kulawan ko sa balita kay, successful, ano ba, magkatagkawala. Ano ba? Yummy. Thank you, guys. Interview siya na, si Basha, Basha na siya. Ayun na. Ay siya, ito na. Kung saan yung feeling niya na nakamtan niya ang pangalan niya. Ano siya na, nakamtan ako ni pero dili siya lalim na naabot ko dili. Kaya, maputi paghuot sa kuang ba, sa kuang lughan, kiniginin ko, ginijid din, ano ko. Kapo ba tayo lucky? No po. Yan, dati ka, siguro tungod sa imong kaya gaya gaon. Thank you, Charmaine. Mojo, dili dito may bawaan. Thank you kayo, Lianes. Dili dito may bawaan. Ay, tawa, takabalo ako ba si Mati? Urok to ugma. Anak, good niya. Busa kailangan ako ipang-open ako mga dating app, eh. Ay, see you, kuhan, ugma. Lagi ka namin ugma. Ito na ko manghigat. Tulog siya, baya ko. Hi, shoutout from Maramag Bukidnon. Hi, Richie. Hi, Ma'am Sanda Lauder Arcayo. Thank you sa 50 stars. No, di yun na ito may bawang anay. Anak ko ba? Tumawala ko, no? Hinoon. Ako naman yung gitagot. Kala ka na yung magkasakit ko. Natin. Ako na, ang balay kay sa pamanghod. Para nasili kapuyan. Di lang sila mag-away-away kay kalagun na ko sila. Kung sa kuan man lang, kung sa panglubong man siguro, matabang siguro si Mamlo. Ya. Amo, chipin mo. Kasi pila kong followers. Mo, chipin mo. Chipin sa ragod mo. Mapadikas. Panglubong lang. Suba ko, gatan. Hi! Pagkapian. Chipin. Siko-siko mo taga-kuwanta. Pila mo followers na yan. Ako, 600 ba? Siko-siko lang mo, boss. Mga ma'am. Di ba naman bawawan ba, di ba? Kalamin ni mo lantawan magkangay gutom. Amoy ko nagkaon doon. Ayos atin. Nagapuan po sila. Ayos atin. Lord, kay Nakla, wala bang lupa, Lord? Ay, hayaan. Kaya sigod na kaginano. Alangan magkuhan tanong, mag-isgutag ko ng upa-upa dire, bawal man pod niya, wala man pod. Dili ba? Naisguta kayo, nakoy mga nailhan sa social media. Kato si Dab King, ako tong idol. Diba namatay siya. Na-healthy ba siya no?
Ano ko na ano ba na ko siya ay si Dab King sa TikTok sa una. Kaya kasi nakaila ni Dab King. Kasi nakaila. Iya pa siya ko diri sa kinamagay nami sa kumbana. O ba? O ka ba rin mag-shoutout si mong bana ka mo lang duwa? Nasuya. Suya. Ay, o tayo magbuti mong bana, pero ako na suya. Anak-anak. Shoutout diri sa si Bulan niyaan. Maayong gabi. Hi, taga si Bulan. Lami yan, nasa botay. Lami, kayo, mami. Tilaw sa tagmahinayon. Ayaw sa patay-patay. Gani. Hindi sa pwede. Ang tumiwag magkuhan. Bulan ko ni mamulo dito sa laing dapat. Mangigat ko maayo. Bahala na niya. Way nakaila sa kwa dito. Iya, panganak na. Unaw sa na ako. Kasi mubuto bata sa kuha. Mangita sa ako. Siguro mapabuntis ko dito sa Singapore. Pauli na ko ba, buntis ko diri. Tapos, i-vlog na ko, taga-adyaw ako. I-vlog na ko ang pagbuntis. Kapag ako sa bata. Pala ko amahan, oy, kaya man ako. Kaya, sa kadaghang single mom, di ba? Ay, pabuntis lang ko, pero ang problema, wala ang pabuntis. Wala, iluod ako sa baw. May pa akong gisigang ni. Nidaot lagi kata. Daot man jud ko. Wala pa, nakatry yung tambok sa una. Pero, so katuan ako na naba, pero usay mo naba ko, usay mo daot. Nasa ka sa utok. Yaan, may gabi, shout ko from Laak, Barangay Langton. Sa pag shoutout si mong kuan? Pangalan, sige daw be. Sige daw madam. So na pag shoutout. I love you Glenn Sandido. Hi! Glenn! Kumusta? Kumusta naman ka? Mga akong tayaan, plurami. Yung kanaging mga nakailan ako na, labo na, di ba sa high school, tawagon dili sa itong pangalan, ato ang kuan, ato ang apelyido, Hoy, Jungson! Yes! Pero sa mga laing tao na nakailan sa kuan, labo na, kuna ko yung mga kailan na apam, o mga Amerikana, siya, what is your name? Ko, Florame. Siya, hi Flor. Murajog na kanang kining lubutag asido akong dalunggan. Nabot yung akong balibo ay masaplo. Tawa ko Flor. Tiguang. Manang ko, kung namota na, sino pangalan? Beverly Angel, Beverly Angel Micaela. Siya, sino pangalan na yung tatay, mga anggain ko. I don't know my parents. Pag nakusalain, Beverly Angel Micaela ko. Hindi ko may unakuan kanang Florami. Lain. Kung ana o ba na, ako na pangalan, ko na flower. Bahala flower ka dra Sa di ko Florami. Pero sa ayaw Flor Yaan, asa man ang ginamos? Ang ginamos wala. Ibingon na ba ang palaya? I miss ang palaya. Pero wala ko'y gawas-gawas sa balay. Pulan kay ko. Sobrang katapulan. Nakana ko, dili ni, pwede na niya akong kinabuhat. Kung inaani, tapulan ko. Di pwede. Huwag na lang sa baw. Di na mo ka. Niluod na ko. Hi, Chloe! Hi, Chloe. Good evening to you. Basta, ang pangalan ha, Beverly Angel Micaela. Pwede niyo isa-isa niyo pangalan. Depende na sa inyo, ma. Ayan, Flor. Ano na, Flor? Aputin ko. Yan, lewas mo yung home. Yes. Watching from Japan. Thank you for always making me laugh. Anwar. Thank you. Nansan niya? Sa'yo. Sa'yo ako ikaw sa kuha nga ni. Sawadika, ay sa Japan. Annyeong. Yeah, but from Disney
Home, og tinoy panuri mo sa mua iyaan para malingaw ka. Mapaw sa himan. Adto mi. Watcher pang timama na hamok bidiri. Iyaan pa shout out. Ay, manihapon pa. Heidi! Ang tadi. Nagdaw, gawin na paglin. Picture diya. Ay, arigato gozaimasu. Tip kayo ah. Ipahit ko nino tag-an. Sa 700. Program pa ba siya? Mabala akong kuhan. Kini, ang akong suligan. Kapit na ko magsugod. Natungnan pa jud kay ang nagdala ang cinder good ako kay nag-aato siya gawas. Dito ako i-take ang iyang pag-move on. Yan, 500 na pamasahe. Yan, bislig, madam. Yan, bislig. Ano yung ilong? Tasan mo, anak? Flat mo yun. Ang taas yung ilong, ano? Ang gusto ka, ano? Anak? Taas yung ilong. Butad. Na ako yung nanaiyaan. Tag 50 ra. Pink ang color. As in? 50? Ah, palit. Wala nagurong daw ko. Sa butik man ako nagipalit. Wala ko gipalit. Girigalo ni sa kuha niya. Ang baligan nila 700. Ano? Diba siligaya? Dahil na po siligaya, no? Sandra, thank you sa 215 stars. Oh, kita na pa ang Cinders. Ikaw na di. Dili, nadali ako igsuon. Huwag siya akong isa. Di mo siya. Anang uban ka naman. Kung tayo naman, mabidyo-bidyo ko. Gusto. Mura ako isa na kaigsuon na, di gusto ma-apply sa video. Gusto masarap pugos. Hindi siya ganahan. Hindi siya maulaw. Ipa-delete niya ang video, basta pag-gwapo. Mag-away mo. Og taga dinha si Ligaya og Ram pati si Madi Tilma. Napamilin kita Tilma, personal. Nak ba? Pero ano siya makita dami ko. Hindi ko bagay ko mo to kung wala may nagkita. Ako karon. Sinadjud ko mo to o. Diyan ko mo to o na uy, magkita ta. Uy, taga-anti ka. Ana. Amo to o. Unless na hatod na di na ako madawat, dili matuman, dili mahimugod. Naku, itas isyo. Hi, Jordan! So, iyaan kita ka ng live ni Kuya Mar sa TikTok. Wasing ganahan ka, magitag ka match. Naku, dating app. Dili ko active po. Nalang ko dito. Kasi dahil, parang kuhaan yun data sa kalibutan, di ba? Maswertian. Pero di ko active sa dating site, di ba? Ako nang ngitag laki. Mapanudugog lang ko, pero ano sila, dili daw pangitaon. Maabot lang daw. Pero, wala ko nang ngitahas, sige lang ko panudungog. Hatod ka, wala pa. Yun na yun. Excited ako.
excited na ko ka ng sugdan na pagbalik ako ang kuan, kinya kong suwat. Namisan ako. Maayo alas sa may alas niya mayaan. Ug sa mga suking tiglantaw sa video niyan, ug sa mga artista na magdalag dula na ako, miini ako ang sulat. Tawagan lang po sangan na Micaela, ay Beverly Angel Micaela. Napuyo sa Davao. Ante 5, ante 7 anyos, mulupyo sa Davao. Bago ko pasgusudan na ang akong kinabuhi, maliho sa pagpatugtog, kini. Kinsa sila. Kabalo ko na. Ano sila? Nagbalikan ako ng istorya ha. Ano sila? Katawaanan daw ko, ako mga video sa mga problema. Pero kamugod ay, tinuod lang. Kamugod yung makawala problema sa kuha. Ilabi na sa comment section, bright kaayo mo. Grabe, alam ko, biyawa ng mga katawanoy. Bright yung mo yiga-yaga. Ilabi na sa mga words. Dilat na dyan ko malingaw sa comment section. Sa ko i-post ba? Sa comment section dyan ko mag-agik ikog katawa. Grabe, bright kay mo. Bright kay mong joke. Nalipay yun ko sa inyo ha. Natinood lang yun. Ay mga tao na pag joke katawanan kayo ka na sa comment, ka na mo comment. Ang bakit kinig joke ha. Wala lang yung gipurso. Gusto na dahil kayo mga tanang, gusto na pagsugod sa vlog na buhay tabang ko naman sa followers. Nasugod ko pandemic. Siyempre ka lang, mukhang mo naan, nakuan, gishare lang ako sa may kapobre sa una. Antod naghimuan ako ka ng, kuan ka ng content, na ako ang mama, ako ang kuan. Mama! Asalit si Papa, Ma! Anak. Anda, si Papa yung mga mahanaw, mati plus! Hanana akong content sa una. Hanang ate. Ate, may papalula. Pag hilo mo na lang, ano ba yung tao? Ano ba yung tao mo? Nagdasok mo mo dyan, di mo da! Pangarap kaya na ka maging DJ ay. Voice ko moto. Tapos, naabot ko sa page, naghimo sa kong page, atong kong kaila. Tapos, atong moto. Nya, mag-viral po na akong video sa TikTok. Kasi TikTok mo ko na nailhan. Pero, lisod kayo lisod kayo mga followers. Lisod kayo mga followers. Ano yun siya? Dahil kayo mga tana. Mga anak. Usa paghimo content. Usa pagpadahan followers. Ayaw mo pag huna-una sa followers. Ayaw di mo huna-una. Mag-focus mo sa iyong content. Isa pa, tanan kita ma-viral. Tanan tao pwede ma-viral. Tanan tao pwede. For just 1 minute, viral na ka. Viral na ka. Pero, ang lisod lang, kung gusto ka maging viral pirmi, ang pag-maintain. Na hatod makalahutay ka ba, ang pag-maintain na dyan ang siguro, para sa uban, sa'yo lang ang mag-content, pero ang ang pag-maintain si mong image, ang pag-maintain si muhang content, dili siya sayon. Dili siya sayon. Wala na ako matamag. Ay mag-focus sa followers na, kailangan ba ako followers? Okay, ang tao, dili man nimo na masugo o follow. Alis mo, bayaran nimo. Kanang sa imong content jud na. Grabe po na akong mga video. Nagray ng video ko na nabuhat. Gani ko, dili kikuan ha. Dili kayo, mitaas akong followers, pero maningkamot jud ko. Kakong uling, susay kaunon ako. So, ano ko bildoan eh. Kaunon ko, tayo sa iringan ni pohon. Tumagkayo. Lisod kayo ang pagmintay sa tinuod lang. Tingnan ko, ako, wala ko ka-post og mga
mga kuan mga lima ka adlaw. Mubaba na na imuhang engagement. Ana na niya magsugod. Magkalaay man ang tao kay wala ka kay gipalo man ka, so gipalo ka na naiabangan sila. Naiabangan niya. Ay, wala lagi ay. La, duha ka adlaw, wala pa niya po ka nag-post. 3 ka adlaw, pagka-4 ka adlaw. Wala man. Nakatry ko 2 weeks man ata wala na kuan. Oh, grabe baba ako engagement ba. Pati na kung binawi ay adto. Munang kuan. Wala na ako di man kayo bongga kaya ko mga video. Isud lang yun siya himuon nila na sa voice over. Kuan. Akong tingog kanang usabon ana. Pero kuan siya. Yan siya. Pero kung ako'y uyab murag siguro kuan siya kanang ma-active ako ang kanang kalag. Kasi voice over sikta na siya. Gat. Wala ko nikaon no, marag naburing na mo. Daghang salamat sa pagtanaw sa ko ang live. Daghang salamat sa nagsang stars na ako. Kaya siyaan sa kanunay panarang dalago ng Diyos. Bye-bye! Mayong gabi o panihapon na mo. I love you all! Salamat! Hindi ko klaro mag-ending o po ang balay. Agis kita eh. Bye-bye! Agay bilmo ko niya. Masyado sa kalinan.